Sa padayong pag-explore nato sa Mindanao, dili malikayan nga makadiscover ta og mga makahinganghang lugar. Sa manining usa ka kapuso kinsa napadpad sa usa ka mala New Zealand nga mountain spot sa General Santos City nga daw giubanan pa sa usa ka special tour guide nga iro. Binhilang na sa May Mindanao. They say, kung gusto nimo mag-take a break sa stress sa kinabuhi, musaka ra daw ka sa bukid. And here we are, trying to conquer ang hidden paradise sa Barangay Olimpog sa General Santos City. Kini ang Buko-Buko Peak. Gitawag kining Buko-Buko Peak tungod sa forma sa bukid nga murag buko-buko sa likod sa tao. It's a 2 hour of hiking para sa mga first time musaka. Hangak, sobra, apan ang usa sa makamotivate sa pagsaka mao ang makita ang picturesque view sa maong bukid along the way. And ang usa ka nagpanindot sa pagsaka base sa mong experience, mao ang special tour guide sa inyong journey aron dili mo mawala. Dili ka ni tao, inay usa ka iro nga daw nagagiya kaninyo sa pagsaka. Sa among pagsaka, dili mapugna ng excitement tungod sa view na abi namo sa ubang nasod lang namo makita. Ang beauty, murag mala New Zealand, nga very naturific o green na green. Ug ang mas nagpanindot, mao ang kapresko sa hangin. Dili lalim ang journey sa pagsaka tungod maagian gayud nimo ang mga klase-klase nga dalan. Lubak, lapok, pasaka panaog, una ka makaabot sa peak sa maong bungtod, aron matamakan ang bato nga timailhan nga ana-ana ka sa kinatumyan sa baong bukid. Ang journey dinhi sama na sa atong kinabuhi. Kinahanglang atubangon ng mga babag aron makabot ang pangandoy nga ginhawa. Apan mas gaan kung duna kay katuwang o kauban. I am Zardy Cacho and this is My Mindanao.